Loh, sa to ako to ato na kong kanding. Buntis ra ba to? Tinginitan to. Tara kong kanding. Oh, pakanan sa kuning. Mantay ko ka bay. Mangita po mo tan karabi. Dai nagit kay no bir eh. Kami imbir pay. Bay, ito kanding gani ha. Nanay na permit dapita ito gway. Maotoy ato kawaton para I am the one the way your son don't need a para makiinom tagbir. Sige bay. Asa na dapita? Otot. Gusto magalit-galitan pa? Bay, sure ka na bay. Sure ka bay. Sige bay, tunog. Sige. Ada yang dapita. Tara. Namamantala ka. Kanda bay. Di na bada. Pugsit na gindi. Tuang kanding. Tanan ni. Bayon sa papa. Sige, bay. Bay, mauning kanding. Ato kawaton para makapalit tagbir. Kawaton. Ikaw bahala. Uguyod ani. O sige, ako'y bahala guyod eh. Gaan na ba siguro niyo? Grabe itong baho. Tayo naman na bay, oy. Saban niya! Pugsit na na eh! Bay, ikaw guyod sa kanding. Ako'y bantay sa tagiya. Sige, bay. Ang galing mo talaga, bright ka. May atang ko daan. Bantay daan ba yan? Ingnaon na tika kung nanatagya. Sige. Sige, bay. Ako na bahala tiya. Ingnaon na tika nanatagya. Ako sa ito na kanding. Hapon na ba? Run. Run. Uy! Dong! Kung saan na mo akong kanding? Hala noy, buntis man din mo kanding day noy. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Anong kailangan kong gawin upang Go. Oy! Muday ko na apila nino kay naulhi ko. I hope nalingaw mo. Ay, sorry. Niya, bay. Umutay pangortahan. Oh. Nga daw, bay. Mukhang tayo pangortahan. Sige, balik ka. Bay, umutay pangortahan. Oh my. Tatag pangortahan. Grabe. Fights. Niya, bay. Uy, nababot na bisa mabot na. Kano mabot na ba? Oh, kay wa man ko nagana largo. 3 seconds, mga 3 seconds. Mga 3 seconds, usa ka masturyo. Kita ko kanding gani. Muna ito, maya ito. Fights. Bay. Fights. Fights.
Fights. Sige, ako yung pahala ni Kanding. Panto na. Fights.